Hallelujah, hallelujah. So ang pulong sa Dios karong kagabiyon ug igsoon, halali makita nato diya sa Galacia 5 bersikulo 19. Unsaon nato pagila igsoon nga wala nata napuno sa balang espiritu. Unsay ilanan igsoon nga murag ningkang anata sa atong pag-alaga diya sa Ginoo. Unsay ilanan igsoon nga murag nahimo natang unodnon or nahimo na gitang unodnon igsoon. So mo kinay mga ilanan. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini dinha sa salawayong pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini, busa pasidan-an ko kamo, karon sama sa akong gihimo kaniadto, ang magbuhat niining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. So mao ko nagiingon sa pulong sa Dios igsoon. So unsaon nato pud pag-ila nga kita puno sa balaang espiritu? Nagingon puno sa Dios diya sa 5:22 Galacia, apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapaubsanon, o pagkamapainuganon sa kaugalingon. Kini mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. So mao ka na igsuon ang duha ka butang. It's either mahimo kang ang imong kinaiya mahimong tawhanon, or it's either nga mahimo kang espirituhanon or puno ka sa balang espiritu. So mao ka na igsoon, magbantay kita sa atong mga kinaiya. Kay kita nga tao igsoon, hallelujah, we are consist of three. Naatay lawas, naatay kalag espiritu. Ug sa diha igsoon nga abrihan nato ang mga portahan sa atong kasing-kasing. Usahay igsoon, malipat ta igsoon nga naatay mga portahan sa atong kinabuhi nga maabrihan. Unsa mga portahan igsoon? Usahay mabrihan atong portahan sa atong kasina, sa atong kapungot. Ma-welcome na to igsoon ang espiritu sa kapungot, espiritu sa kasina, espiritu sa kahakog. Muna igsoon magbinantayon ta sa atong mga kinabuhi si Kristohanon. Kay dili bot pasabot igsoon nga nimo na kang Kristohanon, dili na ka matintal, dili na ka asulayan igsoon, apan kinahanglan kita magmaigmat igsoon kay basin og malipat na ta usahay nga giharian na dayta sa tawhanon nga kinaiya. So mao kana igsoon, dili excuse igsoon nga ikaw dako nakagranggo or unsa ka nga title ang imuha, pastor ba ka or unsa man ang imuhang titulo, evangelist ba ka. Kung malipat ka igsoon, sa imong kinabuhi, kung kulang ka sa pag-meditate sa pulong sa Ginoo, pag-meditate sa presensya sa Ginoo igsoon, sa Holy Spirit igsoon, kung dili ka puno sa balang espiritu, naay mga panahon nga maabrihan nimo ang mga pultahan. Pultahan sa kahakog, pultahan sa pagbingkil-bingkil, sa kasina ug uban pa, pagkamasinahon. So daghan mga butang igsoon apan kung kita magpapuno kanunay sa balang espiritu. Ingon sa pulong sa Dios, ang gugma maghari, ang kalipay, ang kalinaw, ang pailob, ang kaluoy ug ang kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapausanon ug pagkamapunganon sa kaugalingon. Kung mao na gani atong parion sa atong kinabuhi igsoon, walay area sa atong kinabuhi, walay makasulod nga dili maayo. Mao kanitong bantayan igsoon. Simple og tataw kay ang pulong sa Ginoo. Nga kita mga linuwas sa Dios, mga linuwas na kabaton nagkalawasan di kang Kristo, kinahanglan magkinabuhi diha sa espiritu. Hallelujah. Ang espiritu mo'y naghatag kanatog kinabuhi, busa parayo nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magpapagarbuhon o magmasuk-anon o magmasinahon sa usag-usa. Nalaygon natong buhi nga Dios, ang Dios magapanalangin sa mga pulong.